Baby Giant is in the house. He's with mga taga-Quiapo. But wala sa tanggol kay nagluksa pa tanimukang. Char. So as usual, naas Palawan nga float ang family parat ay este paras. And yes, napoy mga nagpa-picture na ko. Uy, unsa. So what na intro, magsadsad na dayon tanong. So right now, we're walking na on the way to SRP Cebu. I'm with Ma'am Shitin by the way, and with Auntie Daya and Fam. And of course, the not so official videographer, Tito Ini. So stop over sa tas SMC side. Grabe ka init sa Cebu. Heavy wakal pa. Labaw pa'y ga mountain climbing sa kakutas. So diri na lang po di ay may nag-meet up pa sa among fam. Nakuyag na mo sa sad for today. Okay, so flex lang sa jud dirang dapit cool. See, daghan kami sa among fam. How much more kung kuyog pa ang tanan? Murag usa jud mi kabaryuhan. So nagsugod na ang among Alay Lakad 2024. Charot, bitaw, start na migbadhas from SMC side to SRP. And guess what? Nakakita jud taon si Paul Salas namo. Kaswerte bang Paul Salas? Charot, bitaw, he's with Jack Roberto and Miss Jetli. Mauto pag abot sa unahan, kita mig kan-anan. And syempre, for sure, nangaon jud mi kay gutom naman. Thank you so much Mamila Charity and Mama Vanessa sa libre nga lunch. Bisugas mga nag-mountain climbing, uy. Grabe naman lang jud kainit sa world. Imagine, unsa ka bagga ang among mga singot. Sunburn jud diring dapita unya. But of course, laban lang jud ta kay why nagsugo. Padayon tas unahan. Kay ga-expect ra ba jud ta nga makakita ni Joshua Garcia. Charot, street dancing bitaw ang among giapas. Kamo ba? Kobe. By the way, flex day sa akong hairstyle of the day. Sir, pwede pa picture. So nakakita si Ma'am Shitin sa iyang gifollow nga one of Cebu's food vlogger. And instead nga magpa-pic siya, ako iyang gipaun. Ay okay Ma'am Shi. Shout out and please follow Kalami Cebu's FB page and YouTube channel. And yes, napoy mga nagpa-picture na ko. Uy, naunsa. Di sad kay tatantong nalaya na sa char, bugera ka girl. O diba? Di halatang assuming nga magbuwad jud sa init si Catherine while madismaya kayo kasi busy pa to siya dito. Bisag broken pero at least free na kaayo. Charot, ka showbiz bas chika. Tarunga, boss, matias! Boss! Tarunga, matias! Pasensyahin lang jud to among kuyog mga megs. Nabalaka ra to matiad ang giant puppet. So, Baby Giant is in the house. I mean, sa float parade di ay. He's with mga taga-Quiapo. But wala sa tanggol kay nagluksa pa tanimukang. Char.
to, perting painit na mo. Daga na kay float and contingents nga nangagi. Kay lagi, gusto ta makikitag artista. Ug nga na jud kaha sa, pwede raman ato sa TV. Bora may kausaban, da mahay-mahay lagi paghuman. Hey there, Kimpoy Feliciano. So last year, sakay po just float and nakakita gyapon siya namo. I mean, kita mini. So as usual, naas Palawan nga float ang family Parat ay este Paras. So si Andre, Kobe, and their airpods, Benji Paras at the back. Daghang salamat sa tong PN. And syempre ang mga Bisaya vloggers na silang Joseph Habilio aka Ongar, Randolph Vibes, Almoralde, and Mulimot Kusuban. Laban sa mga sigpa picture pud nako no. May pagpasakay pag ko ninyo float di ay. Bisag mango float na lang or cook float. Basta kay mulutaw. Char. Ned. Kahawd ni Ongart, oy. Unta tanan artistahon, may bagi patugpo pud ni namo among DSLR da. Parang naapod ni picture ba?
Okay, so na may kaagwanta kay gutom na. Nangulit na lang mi, bahala na to si Joshua Garcia. Problema na niya nga wa siya kita sa amoa. Malasa jud niya uy as in. Charot. So kalubato na po daya mong phone and camera. So diri na lang ko kutob, diri na lang ko tama. Until next vlog mga mega, God bless everyone and I thank you.